sa pagtapos nato nining tuig or matagtapos nato sa tuig nato na kalendaryo, pahinumduman sadta sa simbahan mahitungod sa kamatuoran. Kusog ba mong mudawat og kamatuoran? Kinsa dinhi ang ganahan gyud kaayog kamatuoran. Taas ang kamot. Na tanawa di ba? Jutay rin ni isa mga bakakon gyud ta no. Mao na ang kalibutan naagi na niya ang kangit-ngit kay kaning bakak kining sala pagpamakak mana sa kamatuoran mo kuan gani ka mo salikway gani ka sa kamatuoran makasala dayon. Muna kung dili na gani na tinuod imong buhok ang kolor ana di na tinuod makasala na ka. Ginagmay ra kay na siya no. Usa ka dalaga mamabdos mura sad siyag asawa pero dili di ay siya asawa. Gitukhang ras uyab. Ang lalaki sad makig dulog sad sa babae, makig-sex sa usa ka babae, mura sa kunuhay siyag bana pero dili di ay. So muna sala na siya. Nya naa say bana din asad mudog sa asawa kay adto mudog sa silingan. Mura sa kunuhay siyag ulitaw, dili di ay. Kani ba mga pagpamakak man nilingi ay mong tupad. Ina bakakon ka. Na mamakaksad ka. Daghan kay nato. Mamalit og mga kaning appliances, kunuhay na asyay kwarta, inutang di ay. Ano ba? Namakak ba? Magpahimog balay nga dako aron ingnon ni arang-arang na iyang kahimtang nag-abot na day ang utang daan og bag-o. Na maglisod nagbayad. Di ba? So di ta mamakak. Ang kamatuoran mo'y atong puy-an. Kay ang kamatuoran mauman si Kristo. Nagdala siya sa kamatuoran, nagsaksi siya sa kamatuoran, og iya sang gisangyaw ang kamatuoran. Muna kanang tao nga magpuyo sa kamatuoran, malinawon, malipayon, niya relax. Muna ingos Kristo, the truth will set you free. Sa unang pagbasa, niingon si San Juan nga ang Ginoo si Jesucristo mao gyud ang kamatuoran. Nya kadtong nagpuyo sa kamatuoran, nagpuyo diha ni Kristo. Pero ang dili mudawat sa kamatuoran, kaaway ni Kristo, anti-Christ. Karon ang kalibutan hilig na kaayo og pamakak, labi na diha sa social media. Din alang nato i-elaborate, daghan kaing pamakak diha. Ambot pila ra kay tinuod anang social media. Ambot kaabot ba ka ang kamatuoran og 50%? Sa kanang tanang gi-post diha ba? Sa inyong tanaw kaabot kag 50%? Sa tanang gisulti, sa tanang gi-post diha? Ambot lang. Nya anha ra ba ta mosalig no? Anha din ta mosalig diha ingon. Paputia inyong naong, gamitan ning niya. Palit dayon, paputi des naong. Nya kamatuoran na dili. Ang gitudlo bakak ilisin ang inyong naong nga tinuod ang kolor aron mahimong bakak. Ana. Mao man guna. Naamo na diha. Imna ninyo kay ang inyong kinabuhi mutaas or muatras. Naman sa uban muatras. Kanang you will become sana 20 years younger than your age. So ana, nya unsa may gitudlo ana? Tinuod na o bakak? Wa naman ka maigo sa imong age. Muatras kag 20 years younger than your age. Di na bakak na ka? Ana, no? Una pagpuyo gyud kamatuoran. Ang kamatuoran, mga igsuon, mao ang gipuy-an didto sa langit.
ug unsa may kamatuoran way nahimo dinhis kalibutan bisan unsa nga dili pinaagi sa pulong sa Ginoo. Everything exists through the Word of God, through Him, for Him, and with Him. Mao nang ang una gyud mahitabo kung magpuyo tas kamatuoran, di na gid ta mangangkon nga naatay ato. Kamong mga asawa, di na mo mangangkon sa inyong bana. Kay ang kamatuoran ang naghimo ana mao ang Ginoo. Di na sad ta mangangkon aning mga yuta. Di na ta mangangkon ba nga ako ning yuta, ako ning balay, kay ang kamatuoran kun wap ay Ginoo dili sad na mahitabo nga naay yuta. Di na sa kamangangkon nga ako ning anak, kay kun wa pay Ginoo wa gid unta kay anak. Ana. Sige, lingi ay mong tupad. Ang kanang di mulingi, bakakon. Lingi ba? Ing na pangutan siya, ing na di ba ka mangangkon? Di ka mangangkon? Oh, kamong mga asawa, kamong mga bana, wa nay inang kunay, Ginoo ang tag-iya. Kay wap ay Ginoo, wa unta na. Nakaron, ug muangkon ta ning unang kamatuoran nga wa gyud tay ato iya tanan sa Ginoo, ang mahitabo magsigi tag pangayo sa Ginoo og guidance unsaon nako ni paggamit ang imong gipanghatag purti maning daghana, naapay tubig, naapay hangin, naapay mga kahoy, mga mananap, mga isda, mga langgam, niapay mga tao, niapagi akong naong, niapakoy talent, niapakoy treasure, unsaon man ninako paggamit. Mangutana unta ta sa Ginoo, labi na gyud pagkapari, pagkadaghan aning kolekta, niapay kolekta sa ikhak, niapay kolekta sa dopes, niapay kolekta sa digalyo, nya kada nako dupa Lord na may kwartang musod, unsaon man ninako paggamit. Ana unta. Di ta magpatuyang kay nga naman kung di na ta magpagiya sa Ginoo, mawa na ning atong connection og ang atong pagka submissive ngadto niya sa iyang guidance, anha na ta mahimong anti-Christ. Makontra na to ang Ginoo. Pero na ng imong anak, kanang imong anak nga imong gipa-eskwela, inig-graduate na niya, inig-trabaho na niya, din asya mananghid nimo, din asya mo konsulta nimo unsaon paggamit ang iyang sweldo. Unsa may mahitabo, magkaaway gyud mo, magkakontrahay mo. Labi na gyud mo ingon ang ginikanan, dong ikanyay angkon sa palit aning bugas ha o kaning bayrono nato dinhi sa kuryente og sa tubig. So, kapoy sa dana oy, ako naman sa ligat. Pero sa una, sige baon, tuition, di ay palitonon, sige ana, pag-graduate ta, ako yung saligan din muram sa mga kuano kakoy hago ka istanan, ako yung, magyaw-yaw na. Kaya angko naman niya nga siya tag-iya ato. No? Mauna niya, yung sa'y tawag ninyo anang anaka, buutan o buangon? Porting buanga. Unya pa yung mamugos pag yung ka, unya dong ang imong manghod, wap aman ni ka-eskwela, gastuin, bayrin na. Pautangon pa ka, interesan pa. Nya siya mo igasigig, gikas elementary, mabaon, maihatod ko, paliti ko ani. Mausa na ato sa Ginoo makapasar unta ko sa board exam. Pagpasar na, din agyud mo sangpit o Ginoo kung unsaon paggamit ng iyang profession. Hinaot unta nga nitapos ning kining tuig 2022 atong evaluaton ang atong kaugalingon. Nagsigi ba kog konsultas Ginoo o sige kog pamakak? Nagsigi ba kog huna-huna nga ang Ginoo mo'y tag-iya aning tanan nga akong gipahimuslan sud sa tibuok tuig o gasigi kog pangangkon nga ako ra gid ni? Niya kung pananglitag nagsigi na tagpangangkon atong usbon karong 2023 ato nang ingnon, Lord, matag adlaw
tudloi ko nga ikaw na'y tag-iya nako. Nya giyahi ko matag adlaw unsaon ako paggamit kining imong mga hinatag, apil na ning palainom kay nakong bana. Nga karong gabi magmaoy na sad ni ron kay musugat sa bag-ong tuig. Sugato niya sa iyang mga suka o mga sarasay di asdan. Unsaon ni nako paggamit, labi na gining akong anak nga siga kay mata kay nibalik na sa dog suyop, ug kinisang anak na kong babae nga sigig yung angkas aning motor siyang uyab nga daghan ra ba kay patik ning uyaba. Din asad nimo uli karong gabi kay mag nutsiboy na og asa kang dapita kay New Year lagi. Unsaon man ni nako pagdawat, apil na sa ning gasigig paningil aning akong utang awap anak ko mabayri kapoy magkaig lihay-lihay ani. Unsaon man ni nako pag-atubang ning mga maningilay utang, mga inana ba no ara wa di bagiyahan ikas Ginoo na ma-amaze ka inig-in sa 2023 moingon dayon ka the best gyud ang akong kinabuhi karon. Ngano man, you are guided by the true owner of your life, who is God Himself. Nya di man gid siya mugiya nato alang sa kadautan, alang ginas kaayuhan. Ana, unsaon man ni nako paghandol ang akong kilay, Lord, nga ninipis naman ni. Kining akong buhok nga giuban naman ni. Unsaon ako ni paghandol. Ana ba? Mura magdigwapa ang akong classmate mga 40 years ago ni graduate me og high school. Mura mag-ako mo arang-arang og naong niya, karon siya na may arang-arang og naong. Unsaon man ni nako, Lord, nga di ko masina aning ilang pagpangusab aning ilang mga naong. Ana ba? Nagiyahan kas Ginoo ana. Di ba? Sige, katapusang lingi sa imong tupad. Ing na sugod ugma Ginoo na itong sundon ha. Sige, ing na to. Ing na sugod ugma Ginoo na itong sundon. Sige, manindog na ta katong musunod sa Ginoo.